Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Today, nag-usam ka din eh. Magpalit ko og bell para ni Sir Alejandro. Aron dili na siya magsigig-singgit kung manawag siya nako. Sige. Ubananta na lang ka. Wow! Kamao na sa day mong magsibat-sibat sa trabaho, no? Ma'am Ma'am Shane? Lando, di ba gipasidaan man ka ni Mama? Nga dili ka maglaag-laag kunting trabaho? Sorry, ma'am. Pero ako nag-iubanan si Helena nga magpalit og bell. O saan ba ni mo ang bell, ha, Helena? Akong ipagamit ni Sir Alejandro. Aron dili na siya magsinggit-singgit kung doon na siya kinahanglanon. Rason. Unsam nang daan mo, Ma'am Shen? Bino na, no? Hoy, ayaw pagsumbong ni Mama, ha? Nga nagpalit kog bino. Patay ka na ko kung mahibaw si Mama. Ayaw lang sa pagsulti nga. Nakita mi nimo din ni si Helena. Ma'am Shen? Okay, deal. Huwa ka mahadlok kami tubag niya? Usahay kinahanglang sukla nimo kanabihana. Aron di magpatuyang sa iyang gibating pagpangyatak. Sir Alejandro? Ni anay mong bell. Nganong buutan ka? Kay buotan man ka, sir. Dili ko buutan. Ha? Nainutil ko. Kay dautan ko. Sir, ayaw na lang pa ko naunas ng aki. Kung ano sa mga nahitabo sa unang panahon, ayaw na ni ko nauna, ha? Ay, tood sir. Kining bell, ako nang gipalit para nimo. Aron ko manawag ka na ako, dili na ka mapagaw og singgit. Imo na lang ning itiling-tiling. Sama ini. Salamat. You're welcome. Matugo. Sige sir, magtinga lang imong bell ko na maginahanglan ka na ako, ha? Oo. Mag-check on ako sa mga tambal, sir. Ang buwak. Sagdi lang. Magpalit lang niya ako og rosas para dinhi sa imong kwarto. Ayaw na pagkita na ako. Please. Kinsa man ang kasulti nila to sa iyong cellphone? Wala tay angay pag-istoryahan. Gibuwagan ako nimo. Ug naka-move on ako. Di na ko gusto pang nga mobalik sa agi. Gidawat ko nangawa na ka. Unsa pa may balik ka nimo? Pobre pagyapon ko, Susan. Wa ko ika-offer nimo nga kaharuhay sa kinabuhi. Sige, kung mo na imong gusto. Ako ibaligya ang gamay nga luna nga ato napalit. Ug ipadana ko nimo ang halin. Lando? Helena, naday ka na sluyo? Oh. Sorry nga, midool ko nimo. Mangayo magudot ako og buwak sa rosas. Gamay lang ang akong ibutan sa kwarto ni Sir Alejandro. Ayaw na lang paghago, Helena. Ilabay ra gyapon na ni Ma'am Julia. Ha? Di ganahan si Ma'am Julia buwak sa sud sa bahay. Nga naman, Lando. O sa may rason. Wasap ko may baho sa rason. Abi nimo, naluoy bi ako ni Sir Alejandro. Kung naluoy ka niya, at di man na siyang maayo. Ay, maubit ang gipalitan ako si Bell. Aron dali na siya makatawag na ako. Kibaw ka. Buutan kayo ka. Ha? Ngayon kag yung mahimong nurse. Kay, maayo kang muatiman og pasyente. Uy, kinsa man ang miabot?
Kanindot gud og auto, ana. Si Sir Franco na. Kinati ako ng ablihan ng gate, ha? Kinsa man kana si Sir Franco? Gitawag ko ni Sir Alejandro. Sir Alejandro, ni anak ko. May bisita ko. Okay. Kung may bisita ka, ay kinahanglan makapanudlay ka. Sudlayan sa tika, ha? Mag-ilis ko. Sige. Okay na, hapsay na imong buhok. Sige, magkuha kong imong polo, ha? Sir? Hain ini nga polo ang gusto nimong isuloob. Blue. Okay. Kining sky blue. Kay bawa ka, sir? Favorite color na ko ang blue. Hubuan ta ni imong t-shirt, ha? Sorry. Nag-ilis pa rin ka, Alejandro. So, ikaw niya yung bagong naras ni Alejandro. Miss? Helena Beren, sir. Mayo kay gwapa ng imong naras, Alejandro. Dili ka na layon. Biyai una kami Helena. Yes, sir. Presko ko nugang po kiroon maning tawhan na. Unsa makayang papels kinabuhi ni Sir Alejandro. Ato na lang ko sa garden magpaabot sa tawag ni Sir Alejandro. Niyaga kong financial report sa first quarter, Alejandro. Gusto ka nga ako rin basahon? Ayaw na. Okay. Ihayag ka sa kutanaw karon. Nagkapanood na ka pa. Turi ay, may importante kong i-discuss di mo. Duha sa atong dump truck ang naguba. O kinahanglan mo palitaw bago. Ikaw na ang bahala. Hello, Franco. Hello, Madam Julia. Niya ka di ay. Nganong niya ka man? Doon na lang ko importante i-discuss ni Alejandro. Hello, sweetheart. Excuse na, Franco, ha? May pananghid lang ko sa akong bana. Sweetheart, may seminar kong tambungan sa Palawan. 2 days. 2 days ni nga seminar. Mao nga mananghid ko nimong daan, sweetheart. Karong Wednesday na mi mong gikan. Okay ra ka din hi, awan sa mong nurse? Okay. Thank you. Thank you, sweetheart. Okay, humanak na ko sa akong tuyo ni Alejandro Franco. Okay. Mardo akong iparanghidin mo. Kumusta ang mga tao? Kira, Tut, mag-hire ko og duha ka bagong driver sa bagong dump truck nga ato paliton. Sige. Relax lang din, Alejandro. Ako rin bahala sa itong negosyo. Daghan ba ding dagkong kahoy din sa layo sa dakong bay? Landong pagit kaayo. Uy, naiduyan nga pisi? Muna man daan na kayo ng maong duyan? Ang lingkuranan, daan na sab kaayo. Nindot man dahil nga isang bayan din eh.
Magbasa ko o sa kaadlaw sa diary ni Mama Tinghibi. Dear Diary, nindot ang kahaponan karong adlaw. Nagpaso-paso ko sa kakahuyan sa layo sa dakong bahay. Dinhi si Mama? Nakakita ko og buwak nga rosal dool sa dakong kahoy. Ang iyang kahumot, madanihon. Nagkutlo ko og usa ka buwak o gibutang nako sa akong dunggan. Unya, kalit nga biduol sa Sir Alejandro nako og miingon. Misamot ka katawang nga may buwag ka sa dunggan. Nindot bitayan ang duyan din no? Ganahan ka? Wa ko makasabot sa akong gibati sa pagdahig ni Sir Alejandro nako. Og sa pagtaniyag niya nga bitayan og duyan kining tapita. Og sa sunod adlaw, may nagbitay na nga duyan sa sanga sa kahoy. Kapait na iskibati ni Mama. Naghangad siya sa bungan. Oh. Uy, tawa. Si Ma'am Julia man ang nagpasalipod sa kahoy. O, si makakita na ko. Di na lang kumulihok nili sa layo sa kahoy. Kinsa man ang iyong gisitsitan. Katong Franco ka na bidool niya. Gimingaw na ko ni mo. Ito pwede din eh. Naghawak sila. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.